ta og adobong manok. So tara na. Magluto ta! Ang sugangan! Inaya lang! Ipastar! Ang kahoy! Inaya lagi sa! Iplastar! Ikaw naglagka mo ka to eh! Yan! Ampus bro! Huh? Sindi! Ang karahay! Liya! Ibutan! Ang mantika! What? Ibutan! Tama na! Ang lamas! Ang luwag! Ang luwag! Dali ha! Ang galing! Tatara! Iroon na. Dali ah! Kaya! Bigla tanan. Ayaw ko talaga! O kaya! Ang tuyong suga! Butangi! Ang taklob! Ang taklob! Lag. Okay na!